Hello mga bata, ano na po si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, atong tun-an karon ang subject na araling panlipunan 3, ikaupat nga marka, week 1. Ang topic, palibot ug panginabuhi sa mga lalawigan sa gilangkuban sa Region 7. Sa di pa kita magsugod mga bata, atong tubagon ang mga pangutana. Ang iyong buhaton, iparis ang lalawigan sa column A sa klase sa panginabuhian sa mga tao dinhi sa column B. Isulat ang letra sa hustong tubag sa lain nga papel. Okay mga bata, aron mahibaw-an ninyo kung unsa ang atong topic karon pinaagi sa atong mga pangutana. Okay, andam na ba? Tagaan mo na ako pila ka minuto para makatupad. Ready? Okay mga bata, daghan mong nahisaktong tubag. So mga bata, tungod ana nga pangutana, makabaton kamog idea unsa atong topic karon. So mga bata, andam na ba mo? Tan-awa ang palibot mga bata, ang palibot sa Central Visayas. Tan-awa ang hulagway mga bata, o di ba dagat? So meaning, ang kinatibuk-ang Central Visayas na palibutan sa kadagatan. Anaa sa kasadpan niini ang dagat sulo. Aduna usab kini mga patag. Migrasyahan kini og mga kulom nga mga baybayon nga adunay puti nga mga balas. Duha ka klase ang panahon nga masinati dinhi. Ang tigulan gikan Mayo hangtod sa Nobyembre. Og ang ting-init gikan sa Disyembre hangtod Abril. So mga bata, maunay atong palibot sa Central Visayas, Region 7. So nakakat-o na mo mga bata unsa ang palibot sa Central Visayas. Okay, tanawang hulagway mga bata. Adunay mga basket, adunay mga balay nga simple. So mga bata, tungod sa mga patag o baybayon niini, nahimong nag-unang panginabuhian sa mga tao dinhi ang panguma o pananom og pangisda. Nahimo usab nga panginabuhian sa mga tao dinhi ang turismo. Kasagarang makita sa mga lalawigan ang mga balay nga hinimo sa lipak. Unay pananglitan mga bata. Tabla, semento ug may atop nga hinimo sa nipa, ugon o gyero. Aduna usab kitay makita nga dagko nga mga balay sa mga lungsod o syudad. Syempre mga bata, nindot gid ang mga balay sa syudad pero dili tanan. So mga bata, kabalo na mo unsa ang Region 7 mga pananglitan ug ang iyang palibot. Ari na pud kita sa palibot sa lalawigan sa Cebu. Kinsay nakaadtog Cebu mga bata or kinsay taga Cebu. Okay, ang lalawigan sa Cebu nahimutang sa tunga-tunga sa tibuok kapupud-an. Okay, mga bungtod o mga bukid ang nagdominar dinhi nga adunay hagit-ot nga mga patag. Naausab sa lalawigan sa Cebu ang dakbayan sa Cebu City. Kadawang hulagway nga mao ang sentro sa Patigayon. Pananglitan, komersyo, transportasyon, industriya ug edukasyon.
So mga bata, maunay palibot sa lalawigan sa Cebu. So nakita ninyong hulagway, mga nindot ang mga building sa syudad sa Cebu City. Mga bata, kabalo ba mo mga bata, maliban anang mga nindot ng mga palibot, ano na po'y mga uban pang kalihukan sa lalawigan o sa rehiyon. Pananglitan, pangisda, panguma o pananom, patigayon o pagpangimpliyo. Okay, so mga bata, pagpangimpliyo ang kasagarang panginabuhian sa mga tao dinhi. Makapanginabuhi usab sila sa turismo sa ilang lugar. Okay, tanawa, di ba anindot ang mga beaches, mga dagko nga mga building, mao na ang Cebu, mga bata, adunay sentro sa panginabuhian. Adunay mga makita nga mga panarbaho, adunay mga planta or mga pabrika. Tungod kay ang Cebu, anindot na nga lugar. Okay, ang Cebu usab mga bata, konkreto ang kasagaran sa mga balay sa syudad. Aduna usay mga konkreto nga mga balay sa mga lungsod, apan daghan sa balay dinhi ang mga semi-concrete o hinimo lang gikan sa tabla o kahoy. So tanawang hulagway mga bata. Okay, so mga bata, kabalo na mo unsa kanindot ang Cebu ug ang ilang palibot niini. Okay, moderno na usab ang mga sinuluban sa mga tao dinhi. Tanawang hulagway. Dili na ka makakita nga adunay magsulob og baro og saya. Giuyon usab nila ang ilang sinina sa ilang trabaho, buluhaton og panahon. O diba mga bata, maanindot ang palibot sa Cebu? Okay, so na po kita sa ang palibot sa lalawigan sa Bohol. Kabalo ba mo mga bata, si teacher taga Bohol. Okay, maanindot ang Bohol, tanawang hulagway. Nahimutang ang lalawigan sa Bohol sa habagatang Cebu. Maabot kini pinagi sa pagsakay og eroplano, barko og fast craft. So mga bata, kasakay na ba mo anang eroplano, barko o fast craft? So kabalo ko, ang uban sa inyo, nakasakay na mo ana. Okay, arita sa topografiya. Ang topografiya dinhi, ginsakupan sa mga bungtod, sa sulod nga dapit ug patag sa sidlakan ug kasadpan. Aduna kini pipila ka mga suba. Regular ang ulan sa tibuok tuig. So mga nay, palibot sa Bohol. Okay, tanawang hulagway mga bata. Okay, panguma o pananom ang nag-unang panginabuhian dinhi. Anaa usab ang turismo og patigayon. O diba maanindot ang Bohol? So tanawang hulagway ang mga sinina. Okay, moderno na usab ang ilang sininaan sama sa lalawigan sa Cebu. Dili na ka makakita dinhi og magsulob og mga baro og saya. Kasagaran ang mga tigulang lang ang magsayal. Giuyon usab nila ang ilang sinina sa ilang trabaho, okasyon, panginabuhian ug palibot. Okay, tanawang hulagway si teacher na ang mga bata ug ang pamilya ni teacher ang akong mga anak mga bata. So maunay amo ang mga paninina sa Bohol. Parihag yapon sa Cebu. Okay, tanawang hulagway mga bata. Ari na po kita ang palibot sa lalawigan sa Negros Oriental. Okay mga bata, tanawang hulagway, di ba manindot? Nahimutang ang lalawigan sa Negros Oriental sa kasadpan sa Cebu. Makita sa habagatang sidlakan niini ang mga lalawigan sa Bohol o Siquijor. Okay? Ang palibot, mga bata, kabukiran o kabungturan ang topografiya sa lalawigan. Ang habagatang bahin niini makasinati og ting-init gikan Nobyembre
hangtod Abril ug ting-ulan sa nahabiling mga bulan sa tuig. Samtang ang amihang bahin makasinati og susamang klima sa habagatang bahin. So mga bata, maunay palibot sa lalawigan sa Negros Oriental. Okay, tanawang hulagway mga bata. Makita sa hulagway mga bata ang panginabuhian sa Negros Oriental. Okay? Nag-una ang tubo sa mga pananom sa lalawigan. Agrikultura ang panginabuhian dinhi. Sama sa kasikbit ng mga lalawigan ni sa rehiyon ang sininaan sa mga tao dinhi. So nakita ninyo sa hulagway mga bata ang ilang mga sinina maura gyapon sa Cebu, Bohol ug Negros. Okay, mga bata, ari na pud kita sa lalawigan sa Siquijor. Okay, ang palibot sa lalawigan sa Siquijor. Tanawang hulagway mga bata, manindot ang Siquijor. Okay, ang lalawigan sa Siquijor nahimutang sa habagatang sidlakan sa Negros Oriental. Okay, habagatan sa Cebu ug habagatang kasadpan sa Bohol. Maunay palibot sa lalawigan sa Siquijor. Manindot ang hulagway mga bata, di ba? Maunay hulagway sa Siquijor. Okay, so ano po kita sa ilahang unsa na mga bata hulagway? Kabukiran. Yes, tama. Kabukiran ang makita sa sulod sa lalawigan. Regular ang ulan sa tibok tuig. Okay, so panguma o pangisda ang nag-unang panginabuhian sa lalawigan. So ang sanina mga bata, moderno na usab ang ilang sinina o ipauyo nila kini sa ilang panginabuhi, okasyon o sa palibot. So mga bata, kabalo ba mo ang Siquijor? Ikatulo sa pinakagamay nga probinsya sa Pilipinas ug pinakagamay nga probinsya o lalawigan sa Region 7. So nakadiya na mo mga bata og unsa nga atong gitun-an karon mahitungod sa palibot sa Region 7 nga adunay upat ka lalawigan. Una, Cebu ang pinakadako, sunod Negros Oriental, sunod Bohol, and then ang pinakagamay ang Siquijor. So mga bata, kabalo ko dahan na muna hibaw-an inyong buhaton karon. Ilha ang lalawigan nga gihulagway base sa palibot niini. Pilia ang inyong tubag sa sulod sa kahon ug isuwat kini sa laing papel. So nakasabot na mga bata. Okay, tagaan mo na po pila ka minuto para makatubag. Ready?